sa dugang grasya, karon nagaulan ug sa panalangin. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Makigsunan, ano kitang himong andam na mupadangag ngadto sa Dios sa tuang tansa-tansa o katilingbanod nga mga katuyuan. Hinulsulan nato ang atong mga kalapasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Panahit sa iyong mga tao, hindi sa yuta, hindi sa yuta, iyong isang ikumari. Diyos samahan, magkagagahong sa tanan, pagasin
Magtampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Antioquia gikan sa Judea, ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas gawas kun makadawat kamo sa seremonyas sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon ana gisupak pag-ayo ni Pablo og ni Bernabe. Bosa gikauyunan nga si Pablo og si Bernabe og pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem og makikita sa mga apostoles og mga kadagkuan bahin niining butanga. Unya, dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles og ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon sa pagpilig mga tao sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo o ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas o si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan. Og ilang gipadala kanila kining mosunod nga sulat. Ang mga apostoles og ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonan, dili Hudeo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria o sa Sicilia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok og nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo sugua sa pagbuhat niini. Bosa nagtigom kami og nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe og si Pedro nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Bosa, among gipadala kaninyo si Judas og si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulti kaninyo. Ang Espiritu Santo og kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo og laing mga palasunon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon o kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios ni dugo, ni mananap nga gitubo, og likayin ninyo ang pagkighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga naso. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga naso. Kaluyan unta kita sa Dios, o bindisyonan kita. Ipadanag unta ka nato ang iyang naong. Maibawan unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. O diha sa tanang mga nasod, ang imong kaluwasan. Magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Magdipay unta ang mga nasod ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran diha sa kaangayan. Ang mga naso dinhi sa yuta, imong gitultulan. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga naso. Daygunon ta ikaw sa katawhan sa Dios. Ang tanang kalungsuran magdaygunta kanimo. Bindisyonan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaygunta kanimo ang tanang mga nasod. Pagbasa, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya, gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang siyudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios. Naggilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang siyudad, sama sa bililhong bato, nga daw haspe, og tinaw, sama sa bildo. May dako, og habog nga paril, kini, og may napulog duha kaganghaan, nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan, nahisulat ang mga pangalan sa napulog duha kabanay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 kaganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan,
ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog duha ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero maumay templo didto. Didto wala na kinahanglana ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios ug ang nating karnero maoy suga didto. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong mga gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtutudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw ka mo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako. Apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini motuo kamo. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsuunan, unsay epekto sa atong Kristohanong kinabuhi kung makigsuod kita sa Dios? Unsay mahinabo nato kung atong tugutan kining gitawag sa mga eksperto sa mga butang Dios noon, indwelling, divine indwelling. We allow God to be in us and we make sure that we are in God. Indwelling. Unsay mahitabo nato kung maunay kamatuoran sa atong kinabuhi. Sumala sa unang pagbasa, kung ang indwelling anaan nato, makadawat kita sa grasya sa discernment. Unsa man ang discernment? Kana ganing kamautang mo timbang-timbang, kamautang mo usisa sa panghitabo sa atong palibot, sa mga relasyon, sa atong mga pakiglambigit, kamautang mo usisa niini. Unya,
atong masuta unsay kabubuton sa Dios. Unya, kay atong manggisuta unsay kabubuton sa Dios, ang atong mga desisyon sama sa gisgutan sa unang pagbasa maghatod ngadto sa kahiusahan, dili kaguliyang. So mas maayo nga atong usisahon na sa first reading, base sa first reading, sa atong mga desisyon, unsay kasagarang resulta niini? Kahiusahan o nagdala kinig kagubot sa uban? Ang tubag maunay maghatod kanato sa conclusion kung suod ba ta sa Ginoo or dili. Sigon sa Salmo Responsorio mga kaigsuonan, kung naa ang indwelling nato, naakitay hugot kayo o kusog kayo nga tinguha nga ang Dios daygon sa tanan. Maningkamo ta nga ang Dios himayaon sa tanan. Nganuman kumbinsido ta nga ang katarong ug ang kaayo sa Dios manalangin sa tibuok kalibutan. O nagiingon sa Salmo Responsorio. Busa atong usisahon na pod ang atong kaugalingon. Kining atong pagsimba, tinukmod ba ni sa tumang kalipay o tumang tinguha nga ang Dios atong himayaon og pasalamatan? O is this more of a force of habit or force of circumstance? O mahadlok ta nga gabaan? O mahadlok ta nga maimperno? Mao na nga mosimba na lang ta. Kay ang Salmo Responsorio, klaro kayo, naa ang tumang kalipay nga nagpahipi niini. So we ask ourselves, kay kung nalipay ta ni atong gibuhat, tinukmod gini sa tinuoray nga kalipay aron mahimaya ang Dios, then we can say to ourselves, we are close to God. Sumala sa ikaduhang pagbasa makaigsuonan, kung tinuoray nga kita anaa sa Dios ug ang Dios ania kanato, di gyud mawa sa atong panumduman, sa atong galamhan ang vision sa himaya sa Dios, sa dili hitupngan nga himaya sa Dios. Di gyud na mawa sa atong panumduman. Nya unsa implikasyon ni ana? Maningkamo ta to live decent, happy lives in this world. Pero tungod kay the vision of the glory of God is always in us, we will never fall in love with time. Dili ta mawili sa kalibutan. Yes, we make this world a better place, pero dili nato ni kawilihan. So atong usisahon na po atong ugalingon, nawili ba ko sa akong mga nakabot ug sa akong mga naangkon niining kalibutana nga tungod sa maong kawili usahay I hear myself praying to the Lord, Lord, ayaw sa entang kong patya. Kaya wa pa na ako ma-enjoy ning tanan. We ask ourselves, kay kung nawili ta, then most likely, dako kay question mark, kung tinuoray ba gyud ta nga suod sa Ginoo. Matud pa sa Ebanghelyo nga bag-o lang natong nadungog, kung tinuoray gayod nga naa ang Dios kanato ug kita anaa sa Dios, madasigon kitang magtuman sa mga kasuguan. Emphasis, madasigon, mahigugmaon. Dili nagugot, dili napugos. O kamo maginikanan, obserbahin ng mga bata ninyong inyong gisugo. Unya kontras buot. Mutuman kay hadlok man. Hadlok masilutan. Pero nagantak, nagguroy sa tiil, o ang simod kasabungan og pila ka kilo. Kung inana ang atong pagsunod sa mga kasuguan sa Dios, ilabi na sa mga lisod-lisod yun nga kasuguan, paghigugma sa kaaway, pagpasaylo ngadto sa isig kaingon, pagpanghatag ngadto sa di makabalos nato, mga lisod-lisod bilay nga pagtulunan, dili pagpanapaw, kun bugat sa tong buot. Nga tungod ni ana maningkamo ta og naninguha maintag moabot ang panahon oy nga mas muluag pa ang baruganan sa simbahan mahitungod ining mga moral issues, kuwang-kuwang pa man to sa miaging pipasi, maintag madungagan pa jud og luag gyud kaayo nga baruganan aron di kay bugas konsensya ba. Kung inana ang atong pangandoy, then question your love of God.
Unya kun tinuoray gitang nagtuman sa kasuguan sa Dios sa tumang kadasig, na ikaduhang epekto, mapuno kita sa dili matukib nga kalinaw, nga manalipod sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing taliwala sa kagahob ug kaguliyang niining kalibutana. Please find time to pray over Philippians chapter 4 verses 7 to 9. Philippians 4, 7 to 9. Hinumdum kog sugilanon. Dihay usa ka pamilya magigisunan nga mibiyahe nya ang ilang mode of transportation barko. Nya nakapangandam magyud sila ang ilang gipili nga accommodation kana mura bag semi-private ba kana gani kasulay man tingay ana kana bang air condition pero double deck ang mga higdaanan. Nya gagmay pero bahala na lang kay double kuan man, aircon man. So dito sila, tibuok pamilya. Nahitabo nga mura gubaon man tingay itong suga sa ilahang kuan, bang ilang tong area nila ngit gyud. So pag sa tingkatug na, first time yung mabuwag ang kinamanghuran nga babay, kay mutapan mo gis mama niya, huot mo gagmay makayon kuan. Ilahang bunker bed. So maingon siya, day, diri lang kas babaw ha. Nya dibutang ti kas babaw, haron duol ka sa Ginoo. Nya kita kay kaniya, bantayan kaniya. Kumbinsir sang bata, oy. Bisan sa iyang kahadlok nga first time mabuwag siyang mama. O, tuod man dito, may nitabo. Nakangit-ngit ang kagabion, kaya ito na plus loud sad. Wakaantos ang bata, ni gawas yung anxieties bata. Oy, ma, are you there? Ingaw, mama, di ara ko day, don't worry. Tawag lang diya. Pagtaod-taod na sad, wakaantos ang bata, ni kusog-kusog ng tingog, pa, naa ka diha. Tubag sang papa, di ara ko day. Ana, ang uban dito makigisuunan, dahil usa nga, murag, isabaan gyud siya ba? Lalaki. Napungot na gyud siya. Sige, simtog balik-balik. Pa, naa ka diha. Ma, naa ka si pangutana ang bata ba? Nadugay, napungot na gyud tong usa ka pasahero, nga dili nila sakos pamilya. Umiingon gyud. Naa lagi ming tanan dire. Naas papa nimo, naas mama nimo, na may igsuon, na imong iyaan, na imong lula, naa mi tanan dire. Katulog na. There was silence. Kanya ang bata, may pahiyom, may agik, kumingon, ma, nitingog na yung Ginoo. See, that's the kind of peace we will have when we have this indwelling. Kaguliyang, kagubot, kasamok, pero in our hearts we are at peace. Inana nga matang sa kalinaw ang gipasalig sa Ginoo. Muna makigsunan, hindi kalawat na to, unya, few moments from now, atong pangayo ng grasya, Lord, let this indwelling, this promise of indwelling, the reality of indwelling, a perfect and a constant reality in our lives. Haron ni ining paagiha Ginoo, ang among pagtuman sa imuhang kasuguan, dili palasanon, kundili kalipay. Dili kini pinugos, kundili tinukmod sa paghigugma. Amen. Ato isang yaw karon ang pagtuo sa mga apostoles. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa atong manggiluyong amahan, kansang anak sa Hesukristo, mipadala sa Espiritu nganhi sa simbahan, nga unta sa kanunay, kita maanaa kaniya, ug siya maania kanato. Ginoo, ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga kaubispuhan, mga kaparian ug mga relihiyoso,
mapuno sa Espiritu Santo, ug sa hingpit mutubag, mutuman sila sa ilang mga paglamdag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panakangamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga Kristohanon, mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo, dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka ang imong espiritu. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag ug matuod ug apostolikanhong mga Kristohanon nga andam mosangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran, magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nang matay, diha kang Kristo, makaangko na sa kahayag, sa kalipay, ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, mahal kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ang imong anak, maoy nakabuntog sa kamatayon ug sa sala. Liguna kami, pinaagi sa iyang panagingnan, nga pinaagi sa mga kalisdanan ug mga kalipay sa among Kristohanong pagkinabuhi. Maangko namo ang purong-purong sa himayang dayon. Pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Ginoo, modangat untangan na kanimo ang among mga pangalia, uban sa paghalad nining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala, maandamon ta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay
ug sa katingalahang paagi gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo nanamkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag ug kinabuhi. Kanusa ang tibuok kalibutan magmaya human mahanaw ang gabii sa kamatayon ug ang kabugason magpuno sa nagkahimugso nga simbahan. Sa kalipay sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, duyog kami sa mga anghel o mga santos karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Sa kahitasan, daygon ang mga anhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, ug ang tanang mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sumala sa gitudlo nato sa atong manunubos ang pitonta ang Amahan. Naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Mo man ang gingharian, ahang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo.
Madasigon tayong ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios sa nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sacrifice of love and over pardon. Resurrection power gives me life. Blessed be the Lord God Almighty. Amen. Days to come. Blessed be the Lord God Almighty. Who
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, ug ihatag sa among mga kasing-kasing ug huna-huna ang kusog ug lamdag sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa tumakigsunan nga masakiton ug nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton ug nabugatan sa mga problema niining kinabuhia, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas ug kadasig, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makaigsuonan, loving God and fulfilling His commandments are not something we do for God. Kung buto na hunaon, these are the things that God does for us. Ngano man, grasya mania, mooy naghimo kanatong takos ug angayan sa pagtuman siyang kabubuton ug pagpahimuot kaniya diha sa pagtuman sa balaod sa gugma. Please find time to pray over second letter of Paul to the Corinthians, chapter 9, verse 8. 2 Corinthians 9, 8. Ang Ginoo manaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ang Dios nga pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, naghatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinagop, maglipayon ta kaninyo sa iyang panalangin. Ug gikan kaniya nga nagtubos kaninyo na dawat ninyo ang gasa sa tunhayng kagawasan, sa iyang kamanggihatagon mahimong ta kamong tako sa pag-uban kaniya, sa iyang pagpanunod sa langit, nga mao ang kabilin nga walay katapusan. Ug kamo nga nangabanhaw diha sa bunyag kay nagtuo na kang Kristo, mahimong tang takos nga mahiuban kaniya, didto sa puloy-anang langit nun, pinagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.